Itong gi-order nimo sa Shopee, deliver na namo karon. Bini pwede cancel ma'am kay kami makatapal ani. Gamay ra man siya kandidat ma'am. Kami mangud makatapal ani ma'am, ug i-cancel nimo. Nangasaag bagay ma'am, naabot mi dito oh. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, may buntag. Jean or Colio, itong gi-order nimo sa Shopee, deliver na namo karon. Ha? Nana gud diri ma'am, dala na mo imong order. Online na mo gikuha ma'am. Nana gud ma'am, dala na mo imong order. Unsa nay kanang or Colio compound diri no? Kumoy naka-address ma'am. Sa landing Looban, Darong. Jean, wala laing Jean diri ma'am. Si imuha gid siguro ni kay wa man kay laing Jean diri. Sing nakuha ni si mong anak ma'am ba? Dulay mong anak ma'am. Ha? Ma'am, di ba na pwede cancel ma'am kay kami makatapal ani? Oh no! Trabaho. Gamay ra man na siya kandidat ma'am. 700 plus ra ni siya ma'am. No. Kami manggod makatapal ani ma'am, ug i-cancel nimo. Nangasaag bagay ma'am, naabot mi dito oh. Di mo gud pwede cancel ma'am kay kami makatapal ani. Nya paunsaon ron ma'am. Pwede man mo tanawon sa item ma'am. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na. Okay ma'am, tanawon sa nato ma'am. Sayang manggod i-cancel ma'am. Kami manggod makatapal ani ug i-cancel nimo. Saan na mo? Surprise! Ma'am, good morning. Bago may magsugod ma'am, magpaila-ila sa ami. Kami ang EMD Gold Flower Shop. So ma'am, naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong birthday. So kay birthday man nimo ma'am, kantahan ka nang pag-usab happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday ma'am. Pag-wish usa ma'am tapos tayo pa ang kandila. Okay, happy birthday ma'am. Niya ma'am, happy 39th birthday ate. Salamat sa tanan, sukad sa akong pagkabata. Ikaw nagatiman. Katong panahon nga walang-wala ko, naamo ni Kuya Junior, you are the best ate. Kita lang duha babae nga igsuon magtinabangay. Ampo nako kanunay, maayo lang permi imong panglawas. Kauban imuhang pamilya. Love you my best sister. So mao tayahang tagaan sa may panglawas. Sa sunod. Kaya lagi po ni. Kato lang sir. Okay, salamat kay sir. Walay birthday kiss si ma'am diha. Ha? Oy. Tagam sa class na kinabuhi sa Ginoo. Salamat sa iyang sakripisyo sa mga. Ito lang, I love you. Okay, salamat kay sir. Salamat kay sa tanan ma'am. Siguro nag-away. Japon ka sa ko sa mga love ka na mo. Okay, salamat. Salamat kayo, ilang surprise ako. Kalimutan na niyo ba? One day, kinalating kayo sa kumangkot. Sa bagyod ma. Sa'yo ko siya tawag sa kuha pa. Nagsama lang niya. Tulo siya o samal. Tawag na siya o plus 90 sa kuha. Huwag ko ba lumaw din eh. Salamat kayo. Ano ko, ayaw ko lumawas. Maabot ko sa kuhaan. Taas yung kinabuhi. Okay, kato lang. Okay, once again ma'am, happy birthday pag-usab. Nakay 2,000 ma'am ha. Okay na siya.
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilon. Ang Bigos Flower Shop lang doula.